I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Gaw, Ikaw, kontento ka sa imong eksperyensya karon o ba ni Adawiya? anong lingaw ko gaw eh. May pagkasipat sa, di ba? Mao gyud. Maliog lagi kag dili ka abtik nga musabot sa isulti niya. Ang nayan siya. Gamahimong professional. O gyud. Utukan. Utukan ang bata. Naingon na siya ni anak karon. Muli ko'y usahay ang sinultihan tungod sa sakit niya nga naagian. Kay ang inahan nga mauntay angay nga wamping sa iyang anak. Mao na mahinuoy nagtukmod aron siya masugamak sa kadaot. Hinoon, naamasay rason ang inahan. Nagtuo siya nga husto ang tao kay iyang gipugo sa pagpamana sa iyang anak. Pero may panahon pagaw. Aron nga matulid ang kinabuhi ni Adawiya. Ato siya tabangan. Wala di kag spinando po gaw na. Hilong gaw eh. Ato sa niya ito ng gatas gaw. Oh, ayun to sa dawiya. Tuay taon, misuksok sa suok. Ingon siya ana basta kapuyo na tingali sa iyang ikaatubang. Biyaan kagway papalanghid. Dili mahimo nga mausik ang iyang kinabuhi gaw. Tungod lang sa usa ka sakit nga kagahapon. Kinalang gid siya nga makamove on. Parehas ni Aliyah. May muot si kini mo gaw. Ano? Pinaimutang ikaw masulti. Wala di kag pinando po. Hilom na gaw eh. Tinuod bitaw yung mga isulti gaw. Hayag kayang ugma nga nagpaabot ni Aliyah sa unahan. Nya kinabata tukan mo sab na. Kung imo siyang tan-awon murag dili gid siya bukid nun ba? Sa pamanit lang daan. Oh, WOW. Wow. Oh. Ha? Kabatay Amo ba? gaw. Iwan si Adawiya gaw. Pagkanindot sa dubnaw. Nya lami kayong hagkan gaw ba? Gusto na ko siyang gahinan og panahon. Aron sa mga matabangan nga makalingkawas sa sakit nga iya taong naagian. Oo. Mm. Yes. Dako gid kay kag ikatabang gaw. Kay karon pa lang gani ako nabantayan nga gaan kayo ang pagbati ni Adawiya diya nimo. Gani, kabantay yung gaw. Kung sa imong kamot sa imong bulsa gaw, mura kag pirando po gitanahon. Pero gaw, saltihan di ka. Ha? Way sambog nga mali siya nga akong tinguha nga matabangan siya. Laybaw ko. Matabang yun ba? Laybaw ko gaw. Gani, oh. Og mituo ko nga andam ka mohatag niya sa usa ka gugmang tinuray. Klaruhan na, uy! Gugmang inigsoon ba? Aw, lagi, lagi. Wala kita ko makit si Harry. Hastasat si... Kinsa galit nga atong tumboy? Ay, ambot ay nalimot ko. Kung sa ko'y interes nga makailan ako siya kung kinsa siya. Nga, dili na ta mahisgot nila. Uy, Ada, mahimo ba? Oh, pero... Kita ka na nagdoong din eh. Awa o. Siya na sad. Si Bat, dali! Dagan ko ka. Oh. Oh, sa ikog inang hastak ko inyong likayan. Ha? Ang hadlok mo kaliya. Hadlok na ako. Amigo man to ni mong among gilikayan, no? Ibaw ko, kaya kakita ko. Ako sa siya nalang tawan ganina. Ugo, amigo ming Harvey kani adto, pero dili man karon. Kaya naman sa kong gilikayan. Nga naman, ay imo tingali siyang giaway. Di ba puutan man to si Harvey? He, diretso ba kag ingon nga buutan tong Harvey? Ano, nagtipon mo? Nagkauban mo dugay, mauna suhito ka? Ha? Padalang kas dagway atong lalaki ha. Mauna ni Guro dahil kang buutan siya. Huwag yun. Nag-away di ay mo? Ha, Cha? Ako, wa man kong gilabot niya. Pero ako
nabatayan ba iyan kung giisip ka kaaway ron nga di amigo. Pamilihay lang sa ko. Aron di may makabangga kay lisod na. Di na ko kumaong mungisi kung makakita aw masakita na ko. Ay, kamako sa ko masuko gud. Dili ko gusto gud nga na ako'y kaaway. Maumiga kita ninyo, ha? So, tihilan niyo kanyo yung hilabtan mo, Harvey. Kaya ako rin may bawa niya. Ay, klase na nako. Ato na taad ha. Gaw. Gaw. Tanaw sa dawiya, gaw. Wa gyud mamilok ka nagtan-aw sa iyang bahay nga giayo na sa mga panday. Nakikita ka sa gilaw siyang mga mata, gaw? Gilaw yung mata ni gilaw. Gila tinuod. Distansya naman tuod ning atong nimutangan gikan anang iyang gibarugan pero wala klaro kaya na akong makita ang kahinam ug kalipay nga kanang ba iyang hinay-hinay nga nakita niya gibag-o ang iyang Pinoy-anan. Pero gaw, abi nimo glimbog gyud ko. Kung nganong mitugot lang sa nang iyang mga ginikanan nga mag-inusara siya ng bayan, no? Oh, wa man di ka diha sa udang palagatubang atong iyong inahan, no? Yan, miyak-biyak ka. Sirit kay lakaw nga, way panamilit. Ha? Sirit ka pa, bugo. Oh, mura mag 910, palit man lang, sirit man lang. Huwag kay panamilit, kay mura kay ka nang gitukoy sa iyang inahan atong higayon na. Himuon gid nimo isyu, no? Ditiin? Sigitin. Dakon ta na? Dili. Takdan ko nimo, ha? Dili. Takdan ko nimo. Hindi dakon. Lagi kay dakon na gid ni. No. No, ha? Mm. Ako ang magol. Ano magkukuno ni? Kana si Adawiya, wa man din ang bagdako nila. Kundili sa iyang apuhan. Mama siyang inahan. Unya kana si Adawiya mismo ang miatiman sa iyang apuhan dihang nasakit na ni o nagbedridden. Mura may pinandup po. Hilom di ay. Pinimutang So, padayon ko kayo? istorya, dili. Padayon. O, sige mo na to, ha? Oh. Nagbedridden. Kay Kay pinangga man kuno kay ng bataa. Ay ko barawagod. Sige. Padayon ko, dili. Padayon. Sige, sumpayan ako, ha? Oh. Ang pagkamatay sa iyang apuhan, Mm. ang usa sa ilongdan nga wa madawat ni Adawiya. Punan pa sa gibuhat sa tao nga nag-among-among niya. Nagkamong-among. Walang na. Luoy kayo. Loy. Musimang usahay ang istorya. Bitaw. Ug peligro nga musangko na hinuon ngadto sa dili gid maayo nga sitwasyon. Kung pasagdan siya ng iyang kondisyon karon. Butang nga dili angay mahitabo kay usi kay si Adawiya. Intelihente ng bataa. May hayag pang ugma nga nagpaabot niya sa unahan. Kung ato lagi siya matabangan gaw. Gusto kay gaw. Ug nalipay ko gaw. Nga wa ihikaw sa Ginoo ang atong gipangayo. Doon na may kontak na kong nga sponsor gaw Sponsor. para maoy mo shoulder sa tanang gastuhan kung ato siya patambalan. Wow! Wow! TYL! TYL? Thank you, Lord! Thank you, kayo. Salamat kay Lord. Tingali kung wala siya mapasahi sa gutom, dili ra gyud tatingali na siya mawa sa iyang maayong panghuna-huna. Usahay. Diba? Usana. Kabantay ko. Gutman taon gaw. Mao lagi, kabantay ko na gaw. Pero abi mo gaw, mas dako og epekto ang kanang bating kinabuhi nga iyang natilawan. Wa na tong tawo nga gipugos sa iyang gidikanan. Gipugos gyud nga iyang minyuan. Di ba? Kabantay ka gaw. Oh, Bantay ba ka? kabantay. Ang gani. Imagine ko nang pahimuslan ka sa usa ka tawo nga wa gyud luna si mong kasing-kasing ha. Sus, tabla ra gi-torture ka na, di ba? Mentally tortured si Adawiya. Maong inanay nga naguma ang kanindot sa iyang ganang mga pinsamyento gaw. Panghuna-huna. Mana, pinsamyento. Mao nga ato siyang luwason gaw. Atong dadon sa doktor si Adawiya aron nga ma-check up ang iyang kondisyon. Siga man ang mata ni mo. Kwan, abi na kong wa ka. Mo nang may patuyang sad kaglupad. Sod na, magsulti ta. Kumusta na ka? Na, Probs. I'm good, tita.
Nakasiguro ka? Ya, Ya, ha? Unsa ba kay imong gikalingawan ron, ha? Nga murag wa naman kay ganang mo pauli og bay? Unsa man? Doon na ka ni babaeng gikabuangan og nakig-live-in ka na? Kay nagdali kas pagpas ag problema? Og nabuang ka stroga uban anang bag-o nimong mga barkada? ha? Nasya ka. Kay nakatag-an kong nag-inamaw ka no? No. What dito, uy? Promise. Huwag ko makatilaw ng druga. Kontra kaya ako na dito. So willing kang magpa-drug test? Sige. Huwag ko magkumidya, ha? Karon dayon, uban ako. Kay pa-drug test tagit ka. Dili ko gustong tipunan og tao nga nagpakabuang anang droga, Harvey. Kay gusto pa kong magpakabuhi. Wa ko mangandoy nga mamatay og sayo. Mong kinahanglan ko maniguro. Kuan, tita. Pwedeng mangutana? Go ahead. Kasi naghatag mo idea aron magduda ka nga gamit og droga. Harvey, kinahanglan pa ba nga mag-agad kog unsa itaho sa laing tao? Ang akong utok ang nagdiktar aron pangutan-on ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!